Fan Travels, importante, youtubers, lo máximo, Perú. Porque es muy kasulti mo sa mga bagong mga welder. Para mga bago pa nga tumutuon ba? Advice. Advice. O siya baka tambag nimo. Una-una, focus sa imuhang pag-practice, no? Oh. Higugmaon nimo. Bisayon lang ako ni. Oh, bisa. Ano, Bisaya ta. Di may pangutana sa naong tanaw pas naong din na kinahanglan Bisaya ka Tagalog Bisaya jud ka. Tinawad. Makita na sa naong dana. Sa to tama focus focus no. unya mag-interesado ka sa imong trabaho. Ana. Mo na sa katong mga bagong nga mga welding ngay no. Oo, no, katong gusto mag-apply or gusto mag-practice. Mo na siya atong buhaton kay dili sayon ang trabaho nga welding. Dili sayon no. Dili sayon, oo. Dili ingon nga welding kay mag-welder ko kay kuan unya ayaw sa hunahuna ang dako nga sweldo kay daghan ka tinuod mga welder dagko kay sweldo. Okay, ko sa mo na to amigo, mo ipakita to amigo na to. Oy. Mo na siya uksa. Uksang, wife. Mo na to brad ang kanang mga bagong nga mo apilay og mga welding pag-antos na gyud sila sakripisyo, no? Unya ayaw sa paghunahuna atong mga mga kay ang dagko yung sweldo ang mga welder. O dahil mga amigo na to karon nga mga dagko kay sweldo. Pero ayaw sa tug hunahuna, unahon sa nimo nga makamausa ka. Tanaw. Unya ang pinaka the best gyud loyalty sa imong kumpanya. Mo na pinaka the best unya focus. Unya number 1 mag-ampo sa Ginoo gihatag ba. Mas pinaka the best ang kabubuton sa Ginoo sa imong kinabuhi. Tanaw. No? Sa to pa katong uban nga miingon nga ang welder sayon ra kay dili gyud sayon. Dili sayon rad. Dili gyud sayon na. Dili sayon. Kay daghan mga mugkaon mga tuig usa jud ka. Kung welding lang normal lang ang welding ginagmay lang. Tanaw. Ay dali ra kayo. Ito mga tiko. Bisan pasirit-sirit lang. Papasirit sila. Pero parehas atong mga amigo nga mga welding. Mulod yun. Muluhod nga himuon na nimong tiil, himuon ng tiil ang imong ulo. Mukaon na ukon, mukaon na kalayo. Mukaon na kalayo. Dili kalayo nga lain to ubang kalayo sa kalibutan. Ana kalayo nga murag kanang mubugno na ka ba? Dili mukaon moaway na kalayo. Tanaw. Kana. Moro na nga nang hinaot ko nga daghan unta ta nga mahimong ba mga welder diri sa Japan. Daghan pa ta mga Pilipino nga makaton. Salamat sa ha? Mga na to. Si Puloy may inyong Puloy Brigula. Sis, unsa kasulti mo sa welding? May butang tanan. Unsa kasulti mo sa welding, sis? Okay ra no gamay. Please, di makumkum ang kamot. Ade. Pero sa karon nga murag kuan, okay na siya. Okay na. Gamay no. Lagom kaig Unsa may gilistan nimo sa welding? Kanang overhead? Kanang dili masigo ako ang Ulo. ako ang lawas kay tambok kay ko. Dre kay may butang no mga katravelers nata dre kay padung na mo tawong fans card. Muna ang asawa ni Puloy. No?